narang kaanan mo. At 595 man. Kwanta kong baratubon. Hindi ko na kong map. Shout out ko sa mga taga-Timomol. Shout out ko sa mga kauban, sa Sheila Lemon supporters. Salamat sa tanang taga-Timomol. Mingaw kaayo ron kay mag-inventory manggod sila. Ilang ako butang-butangan ng mga papel tungod sa inventory. Mag-inventory na sila o daghan kag papel. Hindi nga po, doon ko'y customer. Muna ni sila, ingani ni sila mag-inventory. Asa naman itong ada mga customer po. Talag mintas mga pan, pero di naman takakaon ani. Di na takakaon ani kay kuan, paborito ning apple. Di na takakaon kay high carb. Sus, kalami entas mga pan. Inventory sila oh. Nanay mga papel. Mayonnaise. Ayan, itong pintala, mayonnaise. Hi! Bye! Good luck sa imong inventory! Monis, Eden, ang paborito nako. Na cheese. Paborito ni Apple. Pia. Karon di na ta basta-basta magkaon ani tungod sa taas tag sugar.